Guys, shout out sa tanan nga naa sa Tagbino spot karon naa sa among spot area. Shout out din ako si Master DM Morales. Shout out Master sa ganahan nga magpa-shout out. Please comment lang mo sa akong page. Comment lang mo sa video kay next video i-shout out. Out sa to ang guys, photographer si Wags, usang photographer si Wags Photography. Shout out Master. Yeah guys, paki-follow and share sa iyang page. Master, promote mo page Master. Shout out sa atong mga supporters, mga guys. Shout out mga guys. Mga bagong guys, pangtingiro. Shout out sa atong mga bisita. Si Master sa page niya. Shadow Rider. Shout out. Yes. Sticker mo ba yung Moto Vlog? Asa na Master? Kani? Kani? Huge Moto Vlog. Shout out Huge Moto Vlog. Salamat sa iyong pag-ari Master. Ride safe mo. Shout out Master, ride safe. Amping mo. Sige Master. Thank you. Ayok mo. DSB mo mo. DSB mo mo. Udah sekitar mo? Largo na mo. Asa mo agi? Mana pernah mo? Motor. Shout out Master. Salamat sa pag-ari. Master, Huge Moto Vlog. Shout out. Balik Sunday. Sige, amping mo Master. Masak dogot. Yakpa ba? Ikuan ka nang i-shout out to mga hugot-hugot sa una bang sakit nga nangagi. Yung uyab nga walay klaro. Shout out guys, shout out. Shout out. Sampole pun may gugot. Sampole pun may gugot-hugot diha matay dugay ra misig pangayog gugot nimo dem jud kamo. Di mo kabalo Master. Kampol. Ato ra mas chat nimo isulte oy. Iluman kay ka. Pero ba? Ato kam ang presensya ni Kaizen Armorhead Motovlog ug ni Boss Texon. Si Boss Texon. Sa to, sumpay Boss, Texon ra no? Texon Graphics Design. Okay guys, sa ganahan magpabuhat og sticker, i-message lang si Boss Texon Richard. Salamat guys sa sticker ni Kaizen Armorhead Motovlog. Salamat sa sticker Master Texon Graphics Design. Mga kulapo boys. Mga kulapo boys. Asa biyo bukan? Kaul. Kaon ko tigaron. Dakot ka naglayran kulapo. Apil ba? Kaizen. Sponsor by. Let's go guys, si Budlasan mo to vlog. asa to si Kuan? Wala. Kani video yo. Oy, pig. Ano ba kayo? Abi pa na gud. Wala man na balik. Oh no. Taman ni dua. Sige kana tagay ni. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yawar kita nang sakto ra kay na ay. Sige, imna oy. Ay, pagpagi ko pulap. Ay ko. Ang pagani ko kanin pa na, kubra na ko. Eh mahugot na ni. Inyong pagay ko kubra. Yan butang nga ko. Shot gaya mo shot oy. Ay. Hanap ko na eh. Wow! Wow! Pero ka kubra niya ba? Ala na siya. Ha? Isa tayo mo ni ha? Let's go mo. Apa na? Tulog pa niya. Ay po. We, di nga. Sana all. Sampol!
Sampole. Hindi na. Yung samtong kingon mo nga, ilit go mo. Ganun ginangla pa mo na mo ilit go, kung imo ra makapiutan ang problema. Ay, Ala! Tutar na niya. boss. Nagilaay na ko ginulat nila. Ano lang? Bilbil lagi daw. Naka oras na kong hinulat dito. Wala lang yan. Ma'am, gibiyaan na kanina. Totoo yan. Ano sila? Bro, ay ito na ma'am. Ay ito na nga, wagay forever ma'am. Kaya mabalik na to. Ana, magina. Ang ex na, ginay kambak. Dinamahin mo nga, way kambak ko, ibuang. Si ex na kambak. Be, sampol eh. Ano na? Pagay ko na nakpan sa igo sa slap. Ako na ito sa. Ako na ito sa. Kaya ikaw sa sklapo. Gunite, kaya ikaw sa sklapo. Natasan nila? Ang motor ng dala mo. Dali ah. Kay ana man nga